Di ko na palitan og ligid. Ako'y muligid. Kani! Agay! Dili ko ano ligid man yung bay. Kani! Akan ni. Wala ligid sa motor. Agay! Naunsa ka? Nasad. Agay! Buang naman itawana kay. Linis akong ligid. Ya? Palite kog ligid. Mao na di haron. Maghasol ka na ko papalit og ligid unyag magpahatod ko dili gi ka na ako mohatod. Sad man ko. Nahanday ka masad ko. Di ba nimo oy kahasol? Di ko na palitan og ligid. Ako'y muligid. Agpuyo di Agay! palit ko. Ulat ako diya ha kadi ko gusto nga masad ka. Agay! Dalang ligid oh. Dili na ka magsadsad lab ha. Kagi palitan natin kag ligid oh. Dili mo na mao. Dili mo na ligid sa motor. Ligid mo na sa bahay. Dili gani pang motor pang bagay. Dili ko. Dili ko ala. Di ay naligid ako paliton. Kuan ba katong kuan 70-90 by 410. Katong sublis ha. Kagulat diya. Ah. Kandi. Ano ni? Oh, Ya, di na ka magsadsad ha. dili na. Uy, dapat din sila. Oo. Naman to kung gipalitan nga papalitan ana. Yeah. Kada ko'y wow nga ligid. Ya, di na ka magsadsad ha. Yes. Yatod ako nimo. Hatod? Ah, depende.